Nagwang ka pa ako dito nagwang ka dong ay sus naglain din akong pamati dong ay. Naglain din akong pamati dong ay. Naglain pamati pa na dong. Yari ka daw pagtug. No, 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 no. Hindi mo mata dong ay. Kapuya eh. Grabe akong pamaol. Akong bana. Basta padong na mulaga na gina siya. Sus. Ikita long arudi. Mulagom. Grabe akong pamaol. Ako kung tawagan akong suki ng mga size kay pamasahe ko eh. Magpa-home service ko kay di yun pa da. Puti yung kapuya. Grabe pamaol sa kumang. Hello. Hello, ma'am. Alang, dili ka busy ron? Magpa-home service ako doon, magpamasahe ko ba? Oh, sige, ma'am. Sige, ma'am. Ano, hindi ka, ma'am, karon. Kay, awa po ko'y customer. Maini kay, kanang, ikaso akong pirmirong customer karon. Niya, mori ka? Sige, pabuto ng tika doon ha? Sige, ma'am. Anak ko ron, anak ko. Sige. Lakaw na ko. Anak ko ba daw? Sige, bye-bye. Ligo ko daan. Kay, mabot mo ko kita utong sa lista. Ligo sa... Nice. Sa akong ting-massage, kanya naman ito na akong gitawagan. Ano nabot? Aba, sino niya nabot? Mabot na to ron. Ayo! Ma'am! Ayo! Ay, sus, naabot na dito na akong massage. Dali, sud. Pwede na masod, ma'am? Sud, na wala problema ko. Sige. Mapamassage mo ko ang amat anak ko diya sa gawas. Sige. Dari ka mapamassage niyo mo. Dari. Diha. Dari. Ako yung kapitol ng kanan, ha? Ulingkod lang ka dong. Dari. Butan na ko na. Sige. Niya. Magpamassage ko niyo mo. Kaya puti yung pabaol na ko dong. Ay, akong bana, ilagda naman. Lagyan mo ba na? Oo. Niya, kasi tawag din sa inyo. Ako, Roy, kinang-eskwela akong mga anak. Nice. Sige na dong. Di tayo mas makuan. Kung mas magsabaan ta dire. Isa kasaba ni mga kumana, ilagda na ganit. Masaya na ko dong. Kay, akong tiil, anay. Ano na yung tiil? Ibali-balian sa kumbana dong, ay. Grabe ha, sa mong banagot. Kuan di kag maayo di ay? Ibali-balian. Di ka? Sus, mahalo na bag ekong pangkuan. Saman. Mahalo na bag ini. What? Ngurus akong pang masas. Nagmaya lang para di kayo gas. Nice. Tutan. Ano oy? Sinaw gini mong kuan ni, mong pamati ani tanan tangtang. Masahe dong ha? Kaya din ako mukuwag lang masahista. Oo, gani. Kay aron magsige na kung balik-balik diri sa inyo. Suki na ganita. Oo. Yan, pikas. Una. Wala na, wala namang sakit sa. Ako sa bukton dong be. Bukton sa? Oo. Lagi. Kapti yun eh, mo pagkabunuga di ay. Ay, danam na, kung bana, basta mularga na, nang isang magkatilwig, bayang kita. Kapti din ugbok sa mukhon di ay. Yung bagdok, suday may mong bana di ay. Kapti yung bagdok yun. Wala pas bagdok dong. Awan, nilot yung paminaw sa. Nilot yung paminaw ni mo. Dahil sa kumukuko dong be. Bukusan? Oo. Hindi. Init yung haplas akong kuhanin mo kaning mahalon na yung haplas. Dili ka sa kuyo dong. Gikan na sa Saudi America. Mahalon kini akong haplas gamit. Imported ni. Dapat imported yun na imong mga gamit kay wala ay mukuha ni mo nga masahista. Wala ay mukuha ni mo nga magpamasahe ni mo. Kabiyak siksiya ang ma'am gyud. Dos, May giwo, way na ibog limo diri ma'am. Imo mga silingan. Nakagulo dong, wala ko kibaw dong. Sus grabe oh. Puti ang ma'am. Kalami ang ma'am gyud. Sabi ani mo ma'am oy. Usa masali ako masahista ay pati masali pagka. Pilon dari ma'am, pilon dari. Ay na diyan nila dong, usbilan nila ni paano bi kay. Ay, ginawa ko dong wala mo kasabot ani akong gibati dong ay. Lami at paan. Dari ka atbang dong, kaway say sa imo pa dong. At bangko. Kapaalin ko dong.
ani. Sana din oy. Karon mo gusto yan hinali. Grabe ning massage na ko ron. Ini ma'am di juga man kansi ani ma'am. Nati ganing udah ako massage ma'am mo. Ay, ginagawa ka pa ako. Tadi pagbuwan ka dong ay. Sus, naglain ang ginagawang pamatik dong ay. Naglain ang ginagawang pamatik dong ay. Hindi Di, ay, pa dong. Gani ka lang pagtugod. Oh, no, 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 no. Hindi si pagbuwan ka dong ay. Di ba?